Hi, Tel. Kamusta? Maayo pa ka panglawas diha. O o manghinaot ko nga maayo ka pagkabutang diha. O tagan untad kapaskog sa panglawas kanunay. Kay kami diri maura man gihapon. Okay, uyayod gihapon. Nasel hinaot pa unta manghinaot ko nga ana apay daghang tuig sa imong kinabuhi. O diha sa atong paglakaw sa atong kinabuhi, ana agayod kanunay ang atong mga pag-ampo. Dili ta magsalig sa atong kabaskog sa panglawas kundili maghangyo ta kanunay sa Ginoo nga unta hatagan unta kita kabaskog grasya sa atong mga pagpaningkamot. O gani kami dinhi Resel nag antos gihapos mga Kristyanan. O ang imong mama kanunay naghatag kanamo pagsuporta sa mga pagkaon pananglitan sa gatas sa kanang sentral sa uban pa nga galamiton diha sa atong panimalay. O gani ako karon Sel nyangyo nako sa imong mama nga ang luti nako sa Coop aho na lamang garantiya ni siya nga maghangyo ko magbabahay ko. Mao nga ni ana gitukod na karon gani dinhi sa akong gitindugan mauna ni. O saon man lagi nga wa man mi mahimo. Mauna nga nagpatabang na lamang ko sa imong mama. O karong umaabot nga mga adlaw nga mauna man ang imong adlaw na tawhan, ako sa gihapon nagaampo nga unta naapay mga panahon nga kita nga magakakita kay tigulang naman kami. O tingali kundi na ta magkita ato na lamang butang sa atong panumduman ang atong mga kaniadto. O manghinaot gayud ko nga unta tabangan ta sa Ginoo. O nini karon nga imong adlaw nga natawhan nasayod man ko nga ni atingali si Jilly mga musta usab ko ni siya ay dugay naman mi wa makakontak. O ingna si Jilly nga mga musta ko ni siya gimingaw na ko kaayo ninyo niyon saon man nga di man ko makabuot kay ang inyong pagpaningkamot alang raman po sa inyong kaugmaon. Mao na nga manghinaot na lamang ko o may God bless us everyone of us. Salamat. Ni ate mo na bahay ni Lolo Babes ug ni Lola Bers. Di, gibisyo gihapon. Diya, wa pa ni si Zay kusina, nga ni kadak cute. Wa pa dari kuno kusina dapit. Wa mi nagpatrabaho kay nagpapalit og sin. Diya, to mas mamas tagbilaran adto sa palit kay tagpiso ra, charing.